Loading pa. Salida na. Ay, salamat nawa na gid ng orange atong i-video. Ang kwento ng himala sa Isla Cabra. Salida na. Sony Smart TV, puti ang display. Tanawa unsaon pag-ayo. Puti ra pero walay salida, way tao, dili sad mo blue. Ato jud ni video aron makakita sa tag-iya unsay problema ani. Ato nang ablihan. Akong gihang up ang usa ka ribbon oh. Naabot na ang shopping gidlibi ron. Para ni sa flat screen 42 inches. Mo ni siya ang guba. Murag dili guba tan-aw ti conboard. Musalida siya pero walay tao, puti ra tanan. Ni-order ta Shopee 1622. Ang iyang kantidad ani. Kinahanglan nga siguro gid atong pagkuan ani kay usara kasipyat na to. Ug di mao ang ma-order unya dili sad mao ang daot. Mao sa gid ta sa atong customer kay mahal baya ni. Mo ni siya tikon board. Ablihan ta ni kay taod ta ni ron sa flat screen. Mao na yang tikon board. Unya puti ra man gyud ang display. Ni order ta sa Shopee dara. Ato nang ilisan kay aron may bawaan na to kay puti ra wagi siya blue. Dara ato na ning tangtangan. Mo ni ang bag-o nga board na siya sa Shopee. Pero mahal ni kay nga board kay mil size ang buok. Ato na ning ipuli diri. Kini kwaon ta ni ililista ning bag-o. Dara ato nang nataod. Dara ang daan dili kay blue kada kanang bag-o blue kay siya. Kani dili tanawa. Bag-o kay ning blue ato na itaod. Para may bawaan tong musalida na ba? Ato na butang. Ay human naman kanina sad ato itaod. Ya, ato sa nang i-screw. Kini sad ang board. Ato ni itong-tong diha. Ginawa sa akin yun. Sagot ni Cruz. Karap ang Pikas Channel. Ako pa nang Osborne og kuan. Dire okay Pikas ang Pikas na yung murag Personal way, but it is a Karap. observation. Giit ni Abante. akong gihang up ang usa ka ribbon kay ug itaod ng ribbon na orange ning display dire sa Pikas o kuyo lang yung tikon board ani dili mo. Dara ako nang nabaylo ning tikon ribbon padung sa kini kay mao ni orange dire dapit Pikas kini. Kung gibaylo na silang duha. Makuha ba nato kay sayang itong pag-order ani 1.16 ra ba ni ang board niya. May ikog kay kus tag-iya og kuan. Abi pa lang di mao atong ipa-order pero misalidan unta siya ni orange lang. Karon na ako naanay ko ni bantayan day paghansak nako. Nabungi ra day ang usa ka tiil aning usa ka tikon. Napilo ba? Mo dito di matarog sa lidad, dugay na tanin apsa nako. Naikog nako sa tag-iya kinalangan. Ya, mo ilista ko ribbon wala mo goy ribbon ingon ani. Ano ato nang tabunan kay basig ang ribbon ra lagi nakaingon ani kay imposible nga sipyat ni atong gi-order nga tikon. Depende mo papilion ka 43, 50, 52, 53 inches man ni nga kuan. Nga flat screen TV Sony ni siya nga smart TV. Ato nang sirad-an balik kay aron ato matistingan. Pero kinahanglan ato ni itabon ng iyang tabunan gid ani kay maguba siya ni siya balik og dili ni siya i-attach ang iyang kuan kay ground man eh. Sige ato sang i-off. Ang dara ato nang natabunan. Ato na ni uli ang iyang mainboard kay nasirad-an na itong tikon board
Mao din ni ang karaan nga tikon board no. Ang bag-o diri ato nang gitaod diri sa ilawom ani diri. Mo nitong giilisan. Palita og 16 ani. Ito na ning ipahiluna og tarong kaya ron atong matistingan. Mao na siya pang iskruhan tani diri. Ato lang i-off kaya wa titig video. Sige. Tara ato nang na-iskruhan ang tanang mga iskro. Ito na ning ipanguli yung mga koneksyon kaya ron makatesting ta og mao na bagid ni. Ay, nalangan-langan tagamay kay trabaho ta busy niya wa kay nako malugari og tan-aw. Naikog na sa gustag iya kung sa resulta kay kuan man gud nadugay-dugay kay wa kay nako madali og buki kay busy ta nya usab sad puwa lagi ang pikas sa orange karon ato nang testingan sa mahibawaan ta ni iyang salida na ba di uli ang iyang kuan kung testingan og power ibawaan ta na ni ron og unsay kuan ani naayo na ba ni ugwa kita mo ano nagsiga na ang iyang LCD nangiga na yung LCD sa iyang bangag-bangag salamat sa Ginoo atong i-plaster kay aron atong butang antena ato i-on yung power isiga na tara salida lang nagloading pa awa na gid ang orange atong i-video Ang kwento ng himala sa Isla Cabra. salida na Ang sagot po ay okay na ni congratulations. okay daghang salamat sa inyong paglantaw ug maayong gabi